Mga personahe sa Ministry of Environment, Natural Resources and Energy sa Tawi-Tawi nagpahigayon og ocular inspection ug area investigation human makadawat og report kalabot sa mga buaya nga nakapatay kuno og mga mananagat sa Tandubas, Tawi-Tawi. Kauban ang otoridad ug barangay LGU nagpahigayon og ocular inspection lakip on-site area investigation ang mga personahe sa Ministry on Environment, Natural Resources and Energy Tawi-Tawi sa mangrove forest sa sitio Langtad, Tandubas sa Tawi-Tawi. Kinihuman makadawat og report kalabot sa pipila ka mga buaya nga giingong mipatay matud pa sa magtiayon nga mananagat samtang nangisda kini sa maong lugar niadtong Domingo. Apan padayon kining ginaberipika sa otoridad. Hinuon sa pagsuta, walay buaya nga napalgan sa Menre Tawi-Tawi personnel. Apan nagpahimangno kini nga likayan ang lugar sa giingong nahitabuan isip precautionary measure. Dugang sab sa Menro Tawi-Tawi nga ang bulan sa Disyembre mamahimong sinugdan sa mating season sa mga buaya nga posibleng mamahimo silang agresibo nga makahatag og hulga sa tawo ug hayop.